kanon. Nga? Ipin kanon. Oh, ngas ka to. Yan o, dili naman na, kuhan. Buy hugas si Buy Luwag mo kayo. Si Buy Luwag mo lagi na. Ano, silang pusto? Ang baso ba? Ito baso? Baso daw. Sa dalawa, tatlo! Uy, unya na, uy, punay pa nagugas. Makatago na kayo. Induta, dis init daw na sa. Isa may kuhan mo na, process. Hindi ko ayang Grag. Frank. sige kuhan, balik na to. Frank, my everything. My everything. Sana all, my everything na. Puriagaba. My everything. My everything. Sana all. Sana all, ay. My everything. My everything. O panhaling do. 1 hour later. Bang basa. Wag yan. Padong na. Basa na yung kuhan. Kita plywood eh. My everything. No money. Do. Sana. Dali, boy. Ngarabe, kayo usap Jim. Saranggula. Sana all. My everything. On, awas. Anong nangyari doon? Oh. Awas doon. Kuhaan ginado. Dong. Usdong na, dili, mabusok lagi na. Ha? Kay igbukal, anak, kay mo awas mo na. Bahala. Luto yan lagi. Maluto na, de. Luto na. Oh, me. Oh. Oh. Asa, ate, maghumay na. Oh. Ito ba, ane? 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 Kani? Ane? Ane? Ang sabaw. Wala sabaw. Kani ay? Sakto na. Mas bawa lagi di bang angka. Yes, na ulo. Oh, napaan man. My everything. Everything. My everything na si Lurong Marco. Sana all. Sana all, my Sana everything. all. Everything. Anto brothers, oh. Brothers, kalungan na. To brothers, oh. Tamboy, drive line the ball. Oy. Gipasa niya siyang igsor, yung pagwag. Jidat ball. Oh, pasya, ganda. Kapalay. Pildi ka magwag. Ala, pildi mangod. Karag, nagabutong na na. Kiyata. Oh, Kiki, nagigil ako. Iya. Sana all. Ato izo. Izo. Tong. Nagmahal. Gira ara usay sabi kaya mura giduta to ba? Mus ba? Unsa busing? Sana Busing? all mahal sa. Sana all mahalin. Asa lipstick busing? Nani mo do? Sana all. Wala na ka. Kaya mong tao mahalin. Dili mo saktan. Ang puso. Masasaktan! So, dili ba? Pagawa sila ba? Ito mo gitaron. Oh! Pagasi daw. Busing, pagasan da busing. Uy, na busing. Yo, tap tap. Pagasan daw, eh. Oh, Kaya lipstick, pwede maklaro ba? samad, ikot-kot niya, samad. Ay, wala mo daw ito now. Unsa day gamit nimo busing? Liptin! Unsa day gamit nimo? Ang mga buwang dugay kay no balik nagtangis na to, kibigitagan tong kuan, Timer. Snack ito. Kuha soup drink na to, ay? Gisnack to nila, klaro kaya. Wala pupo nga mo. Tawag, tanaw. Panamin mo, namin i-zoom. Tanaw. Kunaw. Yata. I-zoom daw, i-zoom. Kita na. Oh. Asa busing ha? Sama klaro yung sama kung naong ah. Are?
Buseng ah. Panami na yun. Asa may mo cellphone. Buseng, usap na mong naong ni lipstick. Papuwa man na. Papuwa kay. Papuwa sa naong na dong. Nadaot sa init. Yan, nagamit mo na. Skinol. Ina! Lugod rin kita. Skinol ko na ang gamit dong. Ako muna ko na napaksin. Yan, gira. Pag skinol mo, anong na mahamis. Murag sa. Ina, Ahampol. baka naman eskinol. Kunin mo naman kami. Ito na akong siguro ginagmay kay para musika. Ito, may kantaw, itong itlog. Dadaol, ay, everything. Sana all, by everything. Ito lang ikan. Ito ka? Interview na, interview. Kasi mo kasi mo yung Buseng. Shout out kay. Shout out ni Kiran Brakia. Yeah. Sana all! Everything. Unsa siya ni mo Buseng? Shout out sa ni Iyob ni Marco, si Inday Maria Pe. Ay, no, ako magiging na, magiging yan. Ay, man na. Ha? Ikaw as banyaw? Ako na ni Raw. Di gwapa lagi karan. Papa. Babae daw, magupod daw. Di gwapa ya, babay magukad. Ang mga chicks ba? Buseng unsa mong gibuhat? Nagpa-autobay ka rin, kuwas baboy ko. Nana kay baboy niya. Yung tuyok ay. Uy! Oras na! Suyok na! Suyop na. Ay, nagpainit ka, nag-skinol na mo ka. Daw ting beauty na. Ay, painit ka, nag-skinol na mo ka. Napaksit ito na ba? Si init. Di ko pa init ron, ma'am. Daw ting beauty. Guwapo ang ngayon. Mananay, ya? Takas. Ano? Buseng usap na papay kayo oy. Nanigi. Siga man? Sigang mata. Sigaw? Sino tabi? Ito. Kaya tayong lipstick na. Buwas mo na ako. Gawa, tiritong. Pikas. Sa pikas din na Buseng. Mo na mo. Buwag na ako. Marang kainom ka. Basta mistis, ya? Buwag si Piolo ba? Piolo ni dong. Oh, no, murag si... Yata. Murag paksiw. Buwag si Tutong Paksiw. Tawag ka na si Boy Luwag. Ah! Taas ka na. Nindot kay diri amo. Lah! Lah! Allah! Guba na do! Guba na! Oh. Ang managsuon ang nagduwa. Buseng. Ang sa may mo ikatambag Buseng sa katong mga way uyab Buseng. Ah, katong mga uyab? Gamit ito skin no? Tapos yung naong gamit. Kami lang kina. Kakita ka kuyaw. Ikaw Buseng, na kay uyab. Wala pa yung tao. Pero kane na lagi di siya. Always wala, gid mo sa'yo. Oh. Usa siya na pwede na. Kane. Kane. Wala, doon lagi na, doon ra. Sana all. Sana all, ay uyab. Manaul. May pe, ato na punon do din. Vlog na mami. Pwede pod. Dali, boy! Saan mo giluto Buseng? Humay mais. Kumay! Pag-uwi pa man ka, lugay mo ka. Hi vlog. Nagluto na may. Oy, pakit ako.
Ay, what's up mga papi bird? Saan mo naglungag? Nagdaob o naglungag? Tanawan mo. Tom, pero di malutos aso. Uy, mani. Nagluto na alas 4 na po. Kano na? Anong tingin-tingin mo dyan? Wala pa rin, tabano, gana, may hangin. Uy, papay daw. Ay, yate. Bus, musugag paypay. Buslo. Dali ba? Eh, paypay daw? Ako ipukuan doon. Unsa ming na kaawing oy. Ay, bebe. Ay, Paypay lumot ka. ka, buhang na mo. Bibi, bibi. Wala ako. Di, tayo. Tayo, ay, gikap. Bukal yun. Di, maghuot lagi, abuhan, dako kayo. Uy, nanay mo to sa buhay. Di ta maghuot, be. Hoy, pwede na. Ay, please. Ako na kapasiga. Ay, tayo hupan. Hoy, tayo mo Uy, dyan. hugas ko na. Alipuling tayo hop. Puti daga nagtapok mo mga mapang may hangin. Collector na. Una si Remake tayo hop. Bang, March na James. Diba? Wen, ako, pabuto na maluto. Kaurubog ka. Isa presidente sa kapilya. Okay. Roger, materte. Nga naman, Seng. Walang. Ngayo, tagong tabang. Kumuto lagi daw. Kaya tabak pa yan, ha? Ah, nga nagtabang. Baka bito nang kay bukal, nagsiga, magsige, pugsiga. Suka na. Wala, isiga ah. Baka. Ikaw, presidente sa kapilya mo, Seng. Nang mga yun, takong tabang nga. Asam ka magsakag lube daw? Kaya ta. Oo, gihubo. Ah, magsakag ni lube. Dili, dili. Ay, palabi ang paypay do. Sama, di mo pulong kayo. Awa ko na. Pinasuko mo na. Karunga ko na. Kaya sa murang kayo magdaob dahil daghang. Di mo na tarong kahoy. Uy, asa ba ang sayo ni Padong? Ningon pa mo, di magdata ko atong tungkuan. Nga na to eh? Lighter? Ningon pa mo, dado na to si Tilin? Oo. Dali, ano to? Ko asa to. Ay, naik ka naman po, haling naman na. May tato ganiha. Dim daw? Ano yun? Daw ba may payag ako? Ato ni ko, no? Dali ka naman. Pat buhi man po nang kuan kanang what's mahugan eh. Buhay pa ko nung lansa, hindi mo siga. Mo nang di mo siga. Magdua kong volleyball ba, magpayong kay Matong tayo minsan. Wow. Oy! Painit, oy! Magpayong, di ko. Go, luto na! Magduha kong payong ay balibo. Dre, batagay ko din ba? Goy! Mo ni inyong tubig buseg imnon. Mo ni swimming pool guys mga askato. Nagyot, nagyot. Grabe, iya bitapang gi kapahan gi. Buy tapang. Tibo. Katong kaog mga sili na. Meanwhile. Mina busing makakaon ta na de. Taon na pas do mo taon eh. Kahoy, lunhaw pa. Tara oy kahoy oh. Busing dara oh gagmay busing oh. Uwim na. Patay nga na. Oh. Kari oh, kay patay. Sir sa imong na. Una gwapo yan, pakshit na rin kung nabay. Ba't ay go? Gani batik yun ako yun, no? Dito na. Punta mo dia. Yata niya.
10 million? Ang ko ron. Naka 80 pesos rep kun ano niya. Bayad gyud. Yabag mi tawhana. Naka 80 rep kun aning Marcos 20. Kami 20 dre. Oh. Tanawa. Tanawa ya, 20 ko mo. 20 ka bago nga. Ano? 20 ka bago. Jeez. Mani 20 bago. Na. Unay. Jeez. Oh, this. This ko ta bro. Ha? Unay pag-ana ko ba? Oh, 20 bago. Oh. Duha. Oras unay ba say? Mag-ana lang ang Puli-puli lang. motor ha. Ayo, mo sito nito. Ito alam na kana kay maragan na. Stacks ro nila. Parisi na sa pikas. Ana. Hang forever mo tong. Hoy. Hang forever mo chan. Dali oy. Together Oh, forever. nana di ay. Katuog lang ko dubay kay kwas pula. Pagbansa sa mo diya mayo ang sa musukol ko. Huwag tayo. Ang ilaw. Ito ilaw do. Mag-inis mo tulog do. Ilaw to nga. Anto nga. After lang. Hala, moram nag pingkahuno na ikuan sa dalingan. Grabe tubig ah. Hila jud mi. Asa man kutsara di ay? Luwag Ayo tumbok. kaning kan unoy. Wag na push agad. Be. Tumbok. May pay putos ni ko. Mura ni kanon. Oh. Mountain. Di ba pagitek ano may luwag no? Hindi taglawag ito man pragulaman ni. Napil ko ka. Mahinaway eh. Pwede dito Mo na niyo challenge ba? Manang hinaw ha? Ah, mahinaw ibra to sulod ba niyo? Aga susay. Lupa na. Maluto po sing sa. Gyud, nangatol gyud. Ano? Hilaw gino. Na. Man, dili na Ilaw, na motorok eh. Ikaw lang gud, ikaw na nakasugod. Luwa. Uy, kaya daw. Unsa man na eh? Ang boyfriend. Ako tsara daw. Ako tsara. Grabe ay paniudto sa skatos dos naman. Dos na pusing sa. Abot daw. Kabutan nga. Ikatag na busing, ikatag sa. Kutsara, kutsara gud tong ako itatag ara. Ataasa oh. Kutsara ba? Na jara. Si Juana Jimin. Ay ben, kutsara ben. Sige. Toy. Ag kamot mo pusing gud mo nagiyaba. Kaon kinati. Magsika kun magawad ha, og gami inday sili nga. Kuan? Dita yabo. Siling gahe, sili busing. Sili nga, sili. Espada. Katong tagas? Nga busing nga ang gina busing. Wala ba na ba? Puro nabaling kaliro. Yes, init. Ala ba, ala asim ka mo. Ginaw na kadong. Ikan kas baboy do. Ginaw ba ka? Butay ka ko ni. Asa. Ay tong. Apa dia? Ikan kas baboy do. Ano? Dali busing. Iwa to na busing kani. Una. Una na kuan. Malikit po. Sakang. Wai kutsara oy. Busing wa kay apel. Malutor na. Sige kaon. Kaon. Oy ginamos daw. Ginamos eh. Bodol-bodol right. Kasabik. Iwa to busing. Na.